matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes karon, pizza 11 ni buwan sa Marso ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, gumikan sa problemang pinansyal, 25 anyos nga lalaki naghikog patay. Suspek sa pagpangabuso sa mga bata online nadakpan. 4.6 milyones pesos nga balor sa gamit sa agri-fishery giturnover ngadto sa mga benepisyaryo. Sa kauluhan, Malacañang wala pa nakadawat og kopya sa warrant of arrest nga giisyu sa ICC batok kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Tulo ka Office of Transport Security personnel nga nalambigit sa Tanimbala gitangtang sa pwesto. Pilipinas hugot nga gipanghimakak ang shadow play claims sa China. Kagubot pugngan kon isilbi sa ICC ang arrest order batok kang Duterte. Balita sa gawa sa nasod, Defense Ministers meeting sa ASEAN, gidawat ang Turkey og Germany isip mga observer. Balita sa kinabuhing Kristohanon, duha ka Kristohanon sa Iran gibalik og aresto sa kapulisan. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gumikan sa problemang pinansyal, naghuno sa iyang kinakaugalingong kinabuhi ang usa ka lalaki. Alas 10:20 ang takna sa nakalabayng gabi dito sa zone Cancer, Barangay Suarez, sakop ni Dakbayan Siligan. Ang biktima 25 anyos ug residente sa Maong Dapit. Sumala pa sa iya ang inahan sa biktima nga dihang pauli na sila gikan sa haya sa iyang brother-in-law, na diskubrihan na lang nga nagbitay na kini sa siling kung asa migamit kini og pisi nga gihikot siyang liog. Birthday sumala pa sa iyang anak ka babae kagahapon adlaw Lunes, og wala kini kwarta nga ika-contribute sa pagkakaron. Ana sa usa ka punerarya ang patayng lawas sa naasoyng biktima. Gi-rescue sa Women and Children Protection Center Mindanao Field Unit ang duha ka batang babae nga biktima sa online sexual abuse or exploitation of children o child abuse kon sexual abuse or exploitation materials. Ingon man duha ka lain pa nga bata nga risgo sab nga maabuso. Ang pag-rescue o pag-implementar sa search warrant nahitabo ni atong Marso 7 sa Purok Tobe, Barangay Santiago, Dakbayan Siligan. Gipahigayon usab sa Digital Forensic Examiner sa Regional Anti-Cybercrime Unit Region 10 ang on-site digital forensic examination sa mga cellphone sa suspect. Di nakita ang files sa sexual abuse o exploitation materials. Gidakop ang suspect nga si alias Drin o gikasuhan sa paglapas sa Section 4 sa Republic Act number 11930 o Anti-Online Sexual Abuse or Exploitation of Children and Anti-Child Sexual Abuse or Exploitation Materials Act. Ang operasyon sa pagdakop
pagsakop sa suspect o pagrescue sa mga batang biktima, hiniusang mga paningkamot sa Iligan City Police Office, Task Force Against OSAIC, Iligan City Police Station 1, Regional Anti-Cybercrime Unit, Region 10, Lanao del Norte, CRT, CSWDO Iligan City, DSWD Region 10, o sa tabang sa CD, Iligan City, RD, PRO 10, RIA City, Traffic con sa International Justice Mission. Turn over sa lokal nga kagamhanan pinagi sa City Agriculturist Office ang kagamitan ngadto sa Farming Association sa Barangay Rugungon og uban nga mga Farming and Fishery Association sa Iligan. Parte kini sa Agri-Fishery Intervention. Kini aron makatabang sa pagpauswag sa agrikultura sa Iligan. May balor og 4.6 milyones pesos ang kinatibukan nga kantidad sa mga kagamitan. Ang huling track ng kantidad kini og 3 milyones pesos. 800,000 pesos usab ang kantidad sa duha ka corn sheller, usa ka hand tractor og 240,000 pesos ang kantidad sa duha ka water pumps. Lakip nini ang napulo ka unit sa irrigation pumps nga gikan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ang mga kagamitan personal nga gidawat sa mga benepisaryo atol sa flag raising ceremony kagahapong adlaw. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitanan ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Hangtod karon wala pay nadawat nga kopya sa warrant of arrest ang giisyu sa International Criminal Court batok kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Nagulat paghapon ang Malacañang sa opisyal nga kopya sa gikaingong warrant of arrest. Sumala pa kang Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro nga dili nila makumpirmar ang maong impormasyon hangtod nga wala sila'y nakuha nga physical nga kopya sa arrest warrant. Gisulti ni Castro nga tungod kay dili miyembro sa ICC ang Pilipinas, adunay lain-laing opsyon. Sumala pa niya ang ICC aron ipadangat sa kagamhanan ang warrant of arrest kon aduna man sila'y giisyu. Pwede kining ipadala sa Office of the President o sa Department of Justice o sa nasod kung asa nahimutang karon ang taong subject sa arrest warrant o galing. Sumala pa niya kung aduna sila'y makuha ng opisyal nga kopya sa warrant of arrest, gilayon kini nilang isulti sa publiko. Gitangtang sa Department of Transportation, DOTR Secretary Vince Dizon ang tulo ka mga personnel sa Office of Transport Security OTS tungod sa sumala pay aligasyon sa tanim bala. Sumala pa kang Dizon nga epektibo kagahapon kon sa naasing terminasyon sa personnel kagahapon Marso 10, wala na niini gilakbitan pa ang mga pangalan sa mga gitangtang nga mga sakop sa OTS. Naggumikan ang kaso ni atong Marso 6 kung asa ang 69 anyos nga biktimang si Roth Adil ang hapit nga dili makaabot sa iyang flight paingon sa Vietnam. Base sa reklamo sa biktima, nasa boarding gate na sila dihang giduulan sila sa OTS personnel kung asa nakita ang usa ka anting-anting kung diin gikasuko niya tungod kay sa unang bahin pa lamang sa screening ang nakita na unta ang sumalapay bala. Gisulti ni Dizon nga dili nini konsentihon ang susamang mga binuhatan. Hugot nga gipanghimakak sa Department of Foreign Affairs ang pahayag sa China nga ang lihok sa Pilipinas sa West Philippine Sea ang diktar lamang sa banyagang kagamhanan. Sumala pa sa Department of Foreign Affairs nga kada desisyon niini gihimo sa nasod ang nakabase sa
nasudnong interes o walay kabahin ini ang bisan unsang shadow play sama sa gikaingon sa Chinese Foreign Minister Wang Yi. Gisulti ni Wang Yi nga ang Pilipinas ang gikaingon nga sakop lamang sa usa ka mas dakong geopolitical script nga gisulat sa ubang nasod kung asa kada lakang niini ang gikataho sa western media aron gub-on ang imahe sa China. Ang gipamugos sa Department of Foreign Affairs nga angayang dawaton sa China nga ang Pilipinas ang usa ka gawas nun og soberanong estado nga mulihok alang sa kaayuhan sa katawhang Pilipinon. Gisiguro sa Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro nga pugnan sa kagamhanan ang unsa mang posibleng kagubot nga dala sa pagpatuman sa warrant of arrest sa kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Panawagan ni Castro sa mga tigsuporta ni Duterte nga tugutan lang og dili magmagahi og dili manghilabot sa proseso o galing madayon man ang pagpaaresto sa International Police, Interpol o sa International Criminal Court ngadto kang Duterte. Luyo nga tugutan ang balaod og rule of law. Sumala pa kang Castro hangtod karon wala pay kumpirmasyon nga adunay warrant of arrest batok kang Duterte hangtod nga wala pa sila madawat nga physical nga dokumento. Hulaton pas Malacañang ang opisyal nga kopya sa gikaingong ICC warrant. Andam usab ang mga otoridad nga arestuhon si Kopon ang kanhi presidente o galing mangayo og tabang sa Interpol. Sumala pa kang Castro dili magpanuko ang kagamhanan nga ipatuman ang warrant of arrest kang Duterte kung miagi kini sa insaktong proseso og nahiuyon sa balaod ang buhaton lamang sa kapulisan mao ang ilang mandato. Mainumduman nga ang kanhi presidente sa nasod ang nagatubang sa kasong Crimes Against Humanity sa ICC tungod sa iya ang dugoong anti-drug war campaign. Sa bahin usab sa kanhi presidente Duterte gisulti nini nga andam siyang matubang o galing ipaaresto sa International Criminal Court. O karon sa balita sa gawas nasod, sa nasod gidawat sa ASEAN Defense Ministers Meeting ang nasod nga Turkey ug Germany isip mga observer. Ang naasoing role sa duha ka nasod mamahimo nga makatabang aron makahatag og mga pagtambag sa pagpakusog sa defense cooperation sa ASEAN region. Gipasalamatan sa Malaysian Defense Minister nga si Mohammed Khalid Norden ang mga miyembro sa ASEAN human nga sila usab nitugot nga makaapil ang duha ka nasod isip mga observer. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gibalik sa kapulisan ang duha ka Kristohanon sa presuhan sa nasod sa Iran sa walay balido nga rason. Ang naasong mga Kristohanon na preso na kaniadtong niaging tuig human nga sila adunay kalabutan sa kalihukan sa usa ka house search apan gipagawas human nga mahatagan og pardon. Ang naasong mga Kristohanon nakasuhan kaniadtong niaging tuig og kaso nga nagporma og illegal nga house search nga giila sa gobyerno usab isip binuhatan batok sa gobyerno sa naasong nasod sa Iran. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang esterlis may makaapekta sa nasod nga Pilipinon sa kinatibukan. Ang Luzon, Visayas ug Mindanao ang makangkon maayong dagan sa panahon karong adlaw, gawas lamang sa Aurora, Quezon, Metro Manila ug ubang bahin sa nasod nga makatagamtam gihapon o manag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan ilabi na panahon sa kahaponon ug sa sayong taknas kagabion kini epekto sa esterlis. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 7 ug mosawa punya sa alas 6 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version. Sa Anchor,
Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong Kaisar Kabisaya Nonebi. Magpasalamat ug moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.